Mga magtutudlo na ang nangunay sa paghinlo sa mga tulunghaan. Una pa man ang pagsugod sa klase. Gumikan sa pipila ra ka mga ginikanan ug mga estudyante ang mitabang sa brigada eskwela. Usa sa mga concern sa maong tulunghaan ang internet connection. Ano ang report ni John D. Esteban? Una pa man nagsugod ang klase, way puas ang preparasyon sa mga tulunghaan, labi na ang mga magtutudlo atol sa brigada eskwela aron mabahimong presentable ang classroom sa pagbalik eskwela sa ilang mga estudyante. Apan kay lagi, voluntaryo na lang ang pagsalmod sa mga ginikanan o mga estudyante, kamatikda nga pipilara ang mitambong sa brigada eskwela dinhi sa Peña Plata Central Elementary School SPED Center sa barangay Peña Plata, Samal Island, Davao del Norte. Busa ang mga magtutudlo na lang, intawon ang nangunay sa paghinlo sa matag classroom ug sa palibot. Ang grade 1 teacher nga si Ma'am Lumen nangunay sa pagtaod sa mga bag-ong kurtina, paghinlo sa mga hard hat ug ang pag-arrange sa mga gamit. Anhin nila no, dili na sila kinahanglan nga manglimpyo kay naandam na jud namo ang amuang tulunghaan. Si Teacher Roger giplastar na ang classroom alang sa grade 3 pupils. Aban, problema kung mukusog ang ulan kay basin magtulo ang kisame. Gani, gisiguro na niya nga dili mabasa ang smart TV. Ang concern lang nako kaning akong kuan ceiling kay og katong last week nga sige ulan nago ni siya tulo. Na siya part nga na murag na ang sa iyang atop gani murag nipis na kayo. Usa sa gipangandaman sab sa tulunghaan ang pagguba sa posibleng itluganan sa mga lamok labi na nga ting-ulan na. Amo pong i-remind ang mga teachers nga magtinabangay pod labi na no sa palibot kay di gina mapugngan labi na sige og ulan-ulan karon nga ipangyabo lang tong mga plastic containers nga nasawran sa tubig. Nanawagan ang principal nga matabangan sila sa pag-improve sa ilahang internet connection. Need na mo ron is ang among internet connection kanang siguro mga additional or mga modem nga kailangan sa mga bata kay gagamit man gud sila og mga smart TV unya dili kayo kalahos dito nga building ba katong lagyo na gyud. Ana sa kapin 1,200 ang enrollees sa maong tulunghaan. Ang Department of Education Davao Region ginalantaw ang pagsaka sa IHAPS enrollees karon nga school year. We target 1.5 karon no? Because sa school year 2023-2024, meaning last year, we have 1,400,000+ children officially enrolled. Karon atong gilauman nga natay increase. Kauban si Jojo Sularte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.